Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Mayong hapon, Dapitan City, Dipolog City, Zamboanga del Norte, Zamboanga Sibugay, Misamis Occidental ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines, dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, Probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa mga buhat kapitulo 20, bersikulo 28 hangtod sa 32. Ang giingon diri: magmaigmat kamo alang sa inyong kaugalingon ug alang sa tanang panon sa mga magtutuo, kung diin gibutang kamo sa balaang espiritu ingon nga mga tigdumala, aron amumahon ninyo ang simbahan sa Dios nga iyang gipalit pinaagi sa iyang kaugalingong dugo. Nahibalo ako nga inigbiya ko kaninyo, anhaon kamo sa mapintas nga mga lobo ug wala sila'y sayluan sa panon sa mga magtutuo. May pipilaon niya ka mga tawo gikan sa inyong pundok nga manudlog bakak aron pagdani sa mga magtutuo sa pagsunod kanila. Busa pagbantay gayud kamo ug hinumdumi nga sulod sa 3 ka tuig gitambagan ko ang matag usa kaninyo sa adlaw ug sa gabii uban sa mga luha. Ug karon itugyan ko kamo ngadto sa Dios ug sa pulong sa iyang grasya. Makalig-on siya ug makahatag kaninyo sa mga panulundon nga gitagana alang sa tanang katawhan. May the Lord bless the reading and hearing of His word. Kung nagsunod kamo niining atong pagtuon sa buhat kapitulo 20, mga kahigalaan, inyong nakita nga ang mga pulong sa atong teksto ning takna sa kahaponon kabahin sa pinakakatapusang wali ni Pablo ngadto sa mga pastors didto sa Efeso. Niadtong nagpatawag siya og pastors conference didto. Ug niadto nga conference, makita nato ang kasing-kasing ni Pablo ingon nga tinun-an ni Kristo ug ingon nga usa ka apostol ngadto sa mga Hintil. Adunay 3 kabahin ang atong pamalandong ning takna sa kahaponon. Una, ang 2 ka mga sugo. Ikaduha, ang 2 ka mga pagpasidaan. Ug ikatulo, ang 2 ka mga tulumanon. Mudangat na kita sa unang punto, ang 2 ka mga sugo. Adunay 2 ka mga sugo nga nakarecord sa atong teksto gikan sa bersikulo 28 hangtod sa 32. Ang unang sugo naa mabasa sa bersikulo 28, ang giingon diri: magmaigmat kamo alang sa inyong kaugalingon ug alang sa tanang panon sa mga magtutuo, kung diin gibutang kamo sa balaang espiritu ingon nga mga tigdumala, aron amumahon ninyo ang simbahan sa Dios nga iyang gipalit pinaagi sa iyang kaugalingong dugo. So ang unang sugo alang sa mga pastors mao ang pulong sa Griego nga prosikete o
magmaigmat kamo o pagbantay kamo. It means nga ang mga pastors kinahanglang on guard kanunay o nakagwardya kanunay. Kinahanglang gwardyahan kanunay sa pastor ang iyang kaugalingon ug ang tanang panon sa mga magtotoo nga mao ang iglesia. Murag security guard sa armored car sa bangko ang buot ipasabot niini. Daghan kaayong sulod nga kwarta ang armored car. Mao nga samtang nagbiyahe kini, daghan kaayong escort nga security guard nga maabtikon kaayong nagbantay sa armored car aron walay hold upper nga makatulis sa tanang kwarta. So ang mga pastors, mga kahigalaan, kinahanglang murag security guard sa ilang kaugalingon. Ako kining ipasabot unya kung unsay buot ipasabot niini. Ug sa mga katawhan sa Ginoo, mao kini ang unang sugo. Ang ikaduhang sugo atong mabasa sa bersikulo 31. Ang giingon diri, busa pagbantay gayud kamo ug hinumdumi nga sulod sa 3 ka tuig gitambagan ko ang matag usa kaninyo sa adlaw ug sa gabii uban sa mga luha. Kining pulong nga pagbantay, mga kahigalaan, gikan kini sa Griego nga pulong nga griegorite, nga ang buti pasabot, magmata kanunay o magmaabtikon kanunay. So kining duha ka mga sugo ngadto sa mga pastors nga atong mabasa sa atong teksto, parihong nanginahanglan og training, katakos og dedikasyon. So nagpasabot lamang kini mga kahigalaan nga ang iglesia, ilabi na ang mga pastors, kinahanglang dili magtinapulan ug dili mag-relax-relax. Kinahanglang mahimo kitang alerto, vigilant ug anaa sa pinakamaayong kondisyon sa atong kalag ug panghuna-huna aron atong mabuhat ang gisugo sa Ginoo kanato. Karon ang pangutana, ngano man? Nganong kinahanglan mang magmaigmat, magmabinantayon ug kanunayng mata ang mga pastors alang sa ilang kaugalingon ug alang sa tanang panon sa mga magtotoo. Mao kini ang atong tukion sa ikaduhang punto. Ang duha ka mga pagpasidaan o warning. Ang unang warning anaa mabasa sa bersikulo 29, paminawan ninyo. Nahibalo ako nga inigbiya ko kaninyo, anhaon kamo sa mapintas nga mga lobo, ug wala sila'y sayluan sa panon sa mga magtotoo. Ang rason nganong giawhag ni Pablo ang mga pastors didto sa Efeso, nga gwardyahan ang ilang kaugalingon, ug ang tanang magtotoo, mao nga nakita niya nga inigbiya niya kanila, adunay mga mapintas nga lobo, mga mini nga mga magwalali nga musulong kanila ug walay sayluan ang panon sa mga magtotoo. Ug nagtuo ko mga kahigalaan nga bisag kadto nga warning gisulti ni Pablo sa mga pastors didto sa Efeso, applicable gihapon kadto nga warning sa tanang mga iglesia sa tanang kapanahunan. Gani kung atong tun-an ang kasaysayan sa iglesia, tataw kaayo natong makita nga ang gikahadlukan ni Pablo nahitabo gayod. Pila na ba kahigayon nga ang iglesia nasakmal na sa mga mini nga mga magwalali, human sa kapanahunan sa mga apostoles, hangtod karon. Pila na ba kahigayon nga ang iglesia nakagawan sa mga kalibutanong panghuna-huna ug unudnon nga mga pilosopiya. Pipila ka mga examples niini, ang Theory of Evolution ni Charles Darwin, ang Liberation Theology ni Karl Marx, ang Relativism, kining wala kuno'y absolute truth. Lain-lain kuno ang kamatuuran, depende sa sitwasyon. Ug bisan ang LGBT ideology sa atong panahon karon, nakaapekto na usab sa mga iglesia sa tibuok kalibutan. Kung atong basahon ang sumbingay ni Jesus sa mga trigo ug mga sagbot, klaro kaayo ang leksyon mahitungod sa tawo nga nagpatanom og maayong mga binhi sa trigo sa iyang uma. Apan samtang nangatulog ang iyang mga sulugoon, ang kaaway mipugas usab og sagbot nga darnel sa iyang uma.
Ang sagbot nga darnel, mga kahigalaan, murag trigo tanawon, pero dili trigo, dili mamunga. Mura ra kini og kugon, nga kung imong tanawon mura og tanglad, pero kung imong pugon, dili manimaho. So wala nila mabantayi nga duna di ay miapil og tubo nga mga sagbot sa uma ni adtong maong tawo. Ay hara sila nakabantay ni adtong tingbunga na. Tungod kay ang mga darnel nga sagbot dili man mamunga. And take note mga kahigalaan, nakahigayon ang kaaway ug pugas ug sagbot nga darnel samtang ang mga sulugoon sa tag-iya sa uma nangatulog. Sa susamang paagi, giwarningan ni Pablo ang mga pastors didto sa Efeso nga magbantay kanunay tungod kay nasayod siya nga inigbiya niya kanila. Adunay mga kaaway sa ebanghelyo nga mukalit lang og gutho ug musabwag og mga mini nga mga pagtulunan aron laglagon ang mga panon sa mga magtotoo. Ug wala kunoy sayluan niining mga mapintas nga mga lobo nga gipadala ni Satanas, mga kahigalaan. Mao nga kini nga espiritual nga pagpakigsangka, dili lang kini alang sa mga pastors, kundili alang gayud sa tanang mga Kristohanon mismo. Walay Kristohanon nga exempted niini nga gubat. As long as dapig ka sa Ginoo igsuon, kanunay gayud ikaw nga targito ni Satanas sa iyang mga pana. Aduna ba'y palabyon si Satanas kanato? Well, sadly, wala. Apan aduna ba'y mga anak sa Dios nga iyang pasagdahan? Dalaygon ang Ginoo, wala usab. Dili gayud ta niya biyaan o pasagdahan man. Ang Dios mao ang lig-on nga kota, ang kanunay nga panabang sa takna sa kalisdanan. Magmalampuson gayod ang iglesia sa atong Ginoong Hesukristo. Ang ikaduha nga warning nga gipasidaan ni Pablo sa mga pastor sa Efeso, makita sa bersikulo 30. Ang giingon diri, may pipila unya ka mga tawo diha sa inyong pundok nga manudlog bakak aron pagdani sa mga magtutuo sa pagsunod kanila. So nakita na ni Pablo in advance nga mabahin ang iglesia sa umaabot. Kay ngano man kuno, tungod kay adunay mga tawo gikan mismo sa ilang pundok, mga kauban ra nila o miyembro nila nga magtudlo og mga hiwi nga mga butang aron pagdani sa mga magtutuo sa pagsunod kanila. Ug makaguol gayud kini nga panghitabo, mga kahigalaan, nga mga kauban ra nila ang magtraidor kanila, magtraidor sa pulong sa kamatuoran. Apan tinuod gayud, nahitabo na gayud kini sa daghan na kaayong higayon sa kasaysayan sa iglesia. Adunay mga tawo nga sa sinugdanan, insakto pa ang gitudlo, apan kadugayan, mitalikod naman hinuon sa kamatuoran. Gani na record gayud sa Biblia ang nahitabo sa duha sa mga kauban nila didto sa Efeso, si Phygelos ug si Hermogenes, nga mitalikod kang Pablo ug sa ebanghelyo nga iyang giwali, sumala sa nahasulat sa ikaduhang Timoteo kapitulo 1 bersikulo 15. Nahitabo usab kini kang Hymenaeus ug kang Philetus nga mahitungod sa kamatuoran nahulog sa bakak ug nakapaguba sa pagtuo sa pipila, sumala sa nahasulat sa ikaduhang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 18. Daghang mga katuigan ang milabay. Si Arios nga kanhi pastor, milimod na sa pagka-Dios ni Kristo. Si Pelagius usab, kabahin unta sa mga magbubuhat sa Dios, apan milimod na hinuon sa doctrine of original and imputed sin. Si Arminius pod, respetado kaayo sa mga Reformed theologians, apan nahulog sa semi-Pelagianism, usa ka pagtulunan nga nagbayaw sa katakos sa mga tawo kaysa gahom sa Ginoo sa kaluwasan. Dugang pa, sulod sa daghang mga katuigan, si Charles Spurgeon, nag-inusara ra gayon in taon nga mibarog sa kamatuoran, gumikan kay ang iyang mga kaubang mga pastors mi-compromise man sa kamatuoran. Ug kapin sa gatos katuig ang milabay si Dr. Martin Lloyd-Jones,
nakasinati usab og susama nga kasinatian ni Charles Spurgeon sa dihang ang liberalismo nga hiwi nga pagtulunan nakadangan sa mga kaiglisyahanan sa iyang kapanahunan. Kinsa pa? Si Felix Manalo, kabahin unta kanhi sa Evangelical Union of the Philippines, hangtod nga nahunahunaan niya nga magtukod og relihiyon nga nagtudlo nga si Kristo dili kuno Dios kundili tawo lamang. Unya siya iyang gibayaw ang iyang kaugalingon ingon nga anghel kuno. Tanawa ra guna, si Kristo tawo ra apan si Manalo anghel. Karon unsa may tataw kaayong gitudlo kanato niining mga panghitabua. Nga ang panagna ni Pablo natinuod gayud. Adunay mga tawo gikan mismo sa sulod sa simbahan nga mibarog og nagtudlo og mga hiwi nga doktrina ug nagdani og daghang mga sumusunod. Mao nga gikinahanglan nga ang iglesia mubarog gayod ug magmaigmat ug magmabinantayon ug kanunayng mata ug abtik. Ang mga bakak nga pagtulunan mga kahigalaan dili pa na mabantayan dayon. Usually nagsugod sila nga murag insakto kunuhay paminawon hangtod nga mabati na lang nato ang ilang lala ug hilo sa atong mga kalag. Ug usbon ko mga kahigalaan, bisan pa og kini nga warning gihatag ni Pablo ngadto sa mga pastors primarily. Alang gayud kini sa tanang mga Kristohanon sa tanang mga kapanahunan. Kinahanglang alerto kita kanunay. Ug unsaon nga mahimo kitang alerto? Magsusi kita kanunay sa pulong sa Ginoo ug magampo kanunay sa pagpanglihok sa atong Ginoo. Bisag unsay mahitabo mga kaigsuunan, mubalik kita sa Biblia tungod kay ang Biblia lamang ang awtoridad sa atong pagtuo. Dili ang mga hisgot-hisgot ug mga tuo-tuo sa mga tawo. Alaot ang tawo nga mubaliwala sa Biblia ug maminaw hinuon sa ubang tuburan sa pagtuo nga walay basihan sa Biblia. Tanawa si Kibuloy karon, siya kuno ang tag-iya sa kalibutan ug daghan kaayong mga tawo ang nahulog sa iyang mga litag. Ug kung imong pangutan-on kung giunsa niya pagsayod nga siya ang appointed Son of God for the Gentiles, nakig-istorya kuno kaniya ang Ginoo. Aduna ba'y saksi sa pagpakig-istorya sa Ginoo kaniya? Adunay tape recording o video sa iyang conversation with God? Wala. Basta ang giingon lang niya, nakig-istorya kuno niya ang Dios ug nagpailad usab ang bagang panon sa mga katawhan. Well, mga kahigalaan, kung dili si Kristo ang gimantala sa usa ka magwalali, kulto kana, usbon ko. Kung dili si Hesukristo ang gibayaw sa usa ka magwalali, kulto kana nga magwalali. Timan ininyo kana pag-ayo. Mudangat na kita sa ikatulong punto. Ang duha ka mga tulumanon sa mga pastors. Well, matud pa sa atong teksto, ang mga pastors, una sa tanan, kinahanglang makugihon nga mga budlay o mag-labor. Mga budlay sa unsa? Gipakita kini kanato sa Buhat Kapitulo 20. Mga budlay sa mapainubsanon nga pagpangalagad, bersikulo 19. Sa makugihon nga mga pagtuon ug pagwali sa pulong sa Dios, bersikulo 20. Sa matinud-anon nga testimonyo sa ligdong ug tarong nga kinabuhi, bersikulo 21. Sa tibuok nga pagtudlo sa Biblia, bersikulo 27. Ug sa maayong ihimplo sa kinabuhi, bersikulo 34 ug 35. Ikaduhang tulumanon sa mga pastors, mao ang makugihon nga mga pag-ampo. Ang giingon sa bersikulo 32, ug karon itugyan ko kamo ngadto sa Dios ug sa pulong sa iyang grasya. Makalig-on siya ug makahatag kaninyo sa mga panulundon nga gitagana alang sa tanang katawhan. So gipasidan-an na sila ni Pablo. Apan giangko ni Pablo nga walay pulos ang iyang pagpasidaan kung dili mulihok ang Dios sa ilang kasing-kasing. Mao nga gitugyan niya sila sa Dios. Ug unsa pa?
Gitugyan usab niya sila sa pulong sa grasya sa Dios. Buti pasabot, kung magkinaunsa man, kinahanglang mukonsulta sila sa pulong sa grasya sa Dios. Sa Biblia for short. Tungod kay ang Biblia lamang ang makapalig-on sa tanang mga katawhan sa Dios. Mapreserbar ang iglesia kung magpabilin kining matinud-anon sa pagpasakop sa autoridad sa Biblia. Mudangat na kita sa mga aplikasyon. Alang sa mga magtotoo, wala ba ninyo mabantayi mga kaigsuunan diha kang Kristo, nga ang sugo sa Dios nga kita magmaigmat, magmabinantayon, ug mahimong kanunayng alerto, nagkinahanglan gayud og training o pagbansay? Unsaon man nga mahimong sundalo ang usa ka tawo kung wala siya matrain sa paggamit og armas? Unsaon man nga mahimong maantigong manggugubat ang usa ka tawo kung wala siya matrain sa military tactics and combat? Sa susamang paagi, unsaon man nga mahimo kitang manggugubat alang kang Kristo ug sa iyang ebanghelyo kung wala kita matrain sa spiritual warfare and spiritual combat? Ang training, mga kaigsuunan, nanginahanglan og disiplina, nanginahanglan kini og kaalam ug kahibalo, nanginahanglan kini og panahon nga taas aron kita makatuon og duro sa pulong sa Ginoo. Kinahanglang magtuon kita sa kamatuoran aron mahimo kitang andam sa espirituhanon nga pagpakigsangka. Karon unsa may nahitabo sa simbahan didto sa Efeso paglabay sa mga katuigan? Natinuod ba ang panagna ni Pablo? Unsa may resulta sa warning ni Pablo? Well, matud pa sa Pinadayag Kapitulo 2, versikulo 1 hangtod sa 6, nahimo silang mga theologically vigilant, nahimo silang mga abti kaayo. Gi-expose nila ang mga bakak nga pagtulunan sa mga Nicolaita. Apan mga kaigsuunan, sa ilang red alert status kanunay, nahulog sila sa kabugnaw sa ilang gugma ngadto sa Dios. Ilang gibiyaan ang ilang unang gugma, nahimo silang mga mekanikal lamang. Abi ninyo mga kaigsuunan, kung dili makaatake si Satanas nato sa doktrina, pwede kita niyang atakihon sa atong emosyon. Pwede niyang himuon nga mekanikal lamang ang atong debosyon ngadto kaniya. After all, si Satanas daghan kaayo og mga pana. Kung dili siya makaatake sa atong doktrina, pwede siyang moatake sa atong pagbati, sa atong pangwarta ug panginabuhi, ug bisan pa sa balatian sa atong lawas. Pwedeng atakihon ni Satanas ang atong hunahuna ug punon kini og mga kaulag ug garbo, ug paghigugma sa kahilayan ug uban pa. Mao nga kinahanglang muyango-ngo kita sa Dios alang sa iyang kanunayng panabang ug pagpalig-on kanato. Alang sa mga wala pa kang Kristo, higala, kinsa may imong dapigan. Magpabilin ka ba sa kampo ni Satanas? Magpabilin ka ba sa paghigugma sa sala? Magpabilin ka ba sa pagbalibad nimo sa gugma ug grasya sa Ginoo? Niini nga espirituhanon nga pagpakigsangka, duha ra gayud ang imong kapilian, higala. It's either kauban ka sa Dios nga nakigbugno batok sa yawa, o kauban ka sa yawa nga nakigbugno batok sa Dios. Mamili ka, higala. Apan kung insakto gayod ang dagan sa imong hunahuna, pilion gayod nimo si Jesus. Paghinulsol sa imong mga sala, sa imong pagkabakakon, sa imong pagsimba og mga Dios-Dios, sa imong pagbaliwala sa pagsimba sa Ginoo, sa imong mga kaulag, sa imong mga pagpanglimbong, ug duol kang Hesus karon. Saligi ang gahom sa iyang hamili nga dugo nga giula didto sa krus alang sa imong kaluwasan. Kumuduol ka kang Hesus, dili ka niya balibaran. Iya kang hinluan, iya kang pasayloon, iya kang luwason. Amen. Hangtod din hilang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa tungod kay wala na kitay oras pa. Ako kamong padayon nga giimbitar sa pagpaminaw niining atong programa sa matag Sabado, alas 4 hangtod sa alas 4:30 sa hapon
dinhi sa Radyo Bibo. Daghang salamat. Noon ay bulag ako sa daan ng kaligtasan. Tulad ng marami, nakatuon ako sa sarili. Mabait naman at matulungin at walang kapwang inabuso. Kung kaya't ang tiwala ko, malamang ligtas ako. Ngunit ang isipan ko'y binuksan ng Panginoon. Bigat ng kasalanan ko'y pinakita niya sa akin. Dagdag pa ang aking puso, likas na sa Diyos ay umaayaw. Kung kaya't ako'y nabahala sa aking kaluluwa. Ano nga bang batayan ng katubusan at kaligtasan ng isang katulad kong makasalanan? Ngayon ay batid ko na ako'y walang magagawa upang ituwid ang aking kaluluwa. Sa harapan ng Diyos, ako'y tumawag kay Jesus at nagtiwala ng lubos sa Kanyang kapatawaran at awang puspos. Siya lang ang manunubos pagkat siya'y namatay sa krus. Dahil sa aking kasalanan, ang sumpa sa Kanya'y binuhos. Ngayon ay tiyak ko na ang aking kaligtasan, aking nararanasan, tunay na kapayapaan. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Unang Pedro, Kapitulo 5. Kaninyo nga mga pangulo sa iglesia, ako ingon nga pangulo usab sama kaninyo og saksi sa mga pag-antos ni Kristo og mag-aambit sa himaya nga ipadayag unya. Naghangyo kaninyo nga limahan ninyo pag-ayo ang katawhan nga gitugyan sa Dios kaninyo. At imana sila, dili tungod kay gipugos kamo, kundili tungod kay inyo gayong kabubuton sumala sa ipabuhat sa Dios kaninyo. Pagtrabaho kamo dili tungod sa suhol lamang, kundili tungod gayon sa tinguha sa pag-alagad. Ayaw paghari-hari kanila nga gipiyal kaninyo, aron inyong atimanon, kundili ipakita kanila ang maayong panig-ingnan. Og inigabot na unya sa Pangulong magbalantay, makadawat kamo sa mahimayaong korona nga dili mulubad. Kamo usab nga mga batanon, kinahanglan nga mutahod sa mga magulang kaninyo. Pagpaubos kamong tanan o pag-alagad sa usag-usa, kay ang kasulatan nag-ingon. Kontra sa Diyos ang mga garbuso, apan maluoy siya sa mga mapaubsanon. Busa, pagpailalom kamo sa gahom sa Diyos, aron magtuboy siya kaninyo sa panahon nga iyang gitakda. Itugyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka, kay siya nag-atiman kaninyo. Pagmaigmat o pagmabinantayon kamo, kay ang inyong kaaway nga mao ang yawa, naglibot-libot kaninyo sama sa leon nga nagngulog, nangita og tukbunon. Liguna ang inyong pagtuo og sukli siya, kay nasayod kamo nga ang inyong isig ka magtutuo sa tibuok kalibutan, gisulayan usab sa samang alantuson. Apan human sa inyong pag-antos sa mubong panahon, ang Diyos mismo nga mao ang tinubdan sa tanang grasya
ug mao'y nagtawag kaninyo sa pagpakig-ambit siyang walay katapusang himaya uban kang Kristo. Maghingpit ug maghatag kaninyong kalig-on, kusog ug sukaranan nga dili matarog. Iya ang gahom hangtod sa kahangturan. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.